Ang labing away 7.2 trillion na stad pagkadakua. Sunod tuig proposed budget ha. Buhis gibugta mas ginawa aron kurakoto nila. Paskang pagkadakuan ni budget ay di matabang. Ni uminto kuno og 6% ang budget sa sunod tuig matod pas Malacañang. Pertindakuan ni 7.2 trillion nga gikan sa karong tuig ang budget 6 trillion 793 trillion pod. Haskan ako apil na may nabulsa anis mga kagwang. Kanilang kay kagapon nagpahimangno na pod nga ang flood control projects nilang Peter Calderon. Siri Golias nga ni TV intaw Samsam Golias kay din atinoon nga sila nakasapi. O niya silang Alan Quirante o Jonathan Quirante. Silang may bibiko. Anya ang amiga kayong Edward Ligas nga si Lollipop Juano Dizon Congresistas Mandawi. Og Jerome Awit pag yun. Oh ba? Onya Diok Prasco dito sa Quinto Distrito. Basta naghana. Giga. Peter Calderon nakasapi. Mato pa og maayo. Pinagin lang Danilo Villa nga kanhi Regional Director sa DPWS nga hangtod karon na agyapon. Oh ba? Patay dro, murag di gid maayo ni paminawon imong kalakin ro. Murag ikaw gid nakapaldok ta man ginawa. Diha kay 5 kag 12 billion ang imuha diha kay Alan Quirante, Jonathan murag okay kay kinabuhin yon yun. Diha mo di ang kung mag-uwan ka rin, may daghang kayo mong ingon na yun sa social media nga, ay flood control na po. Paita. Ang nag-birthday ron, may lang di muwan, hindi may numduman iyangan. Peter Calderon. Kagahapon, gipahigayon ang marcha padong dito sa EDSA, pinanguluhan sa Bishop gikan dito sa Cotabato nga si Cotabato Bishop Colin Bagapuro. Orang-arang ning Colin, Bishop din, Obispo ni si Colin, mo ay nanguho sa marcha. Ay Colin de Recibo, kanaya Colin, Bishop Colin Bagapuro, di ay Attorney Colin Rosel, ayay napusas di Recibo. Napusas man to. Malasas na ako. Kagapon, gipahigayon ang White Ribbon March. Ay, sa Senado, Blue Ribbon man to. Sila White Ribbon March. Karon ang bagong chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, si Black Irwin Tulpo. Matod pa, ang maong mga kahugpungan, sa reliyosong kahugpungan, ni Anton, nagmarcha kagapon, kauban sa mga sakop sa civil society group, nagkalain-laing hutong, dito pod gani, ang labing dirty pod, gahingan lag Mike Defensor, uyog ni Senador Marcolita. Hinoon wagin sila pasaka sa stage aron magtabi dito kay si hulagway sa mga tigpaniid sa kauluhan nga si Mike Defensor, labing dirty. Sakop sa oposisyon karon nga matod pa ang panawagan ni ining tanan kagahapon ang transparency, matod pa nila ipakulong sa tag-asto katong tag-asok buhok tingali. Ipakulong ang mga kawatan sa gobyerno labi na gyud sa flood control. Matay dugayan Peter no. Gingon nga pertin daghanang angay ikulong. Way labo to tingaling mga upaw mga singgit sa mga Tagalog. Dini si Bojo tayo may participate kay gitawagan to, nanawagan man to po ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga magsulob og sila ng puti. Apa na panglabahan man siguro matag sabado why minus kay dire kagahapon si Bo. Pero matod pa ang ilang panawagan kinahanglan gyud nga manubag ang mga kawatan sa gobyerno labi na gyud anang 7.2 trillion karon nga nag-ong-ong alang sa sunod tuig na pod nga budget. Lasa mga Pilipino nagka-presidenteng bangag. Mau ba? Patod pa nila transparency, good governance, o accountability.
unya kauban nila ang hutong sa mga nagkalisod nga mga Pilipino alang sa sunod nga mga henerasyon nga unta mga wa na ning mga tulisan sa gobyerno nga nagbalik-balik rang ilang mga ngan unya matod pa ilang gisinggit og apel ang tinuuray nga political dynasty nga ipapasar na sukwahi sa gipapasar sa Ubos Bay Balauranan ang House Bill number 8389 nga gipangamahanan ni Speaker Budjidi og sa anak nini sa presidente nga si Andoy Marcos kapertig yung ilarang bersyon na matod pa nakadawat ni grabing pagsaway sa katawhan kay ilad na daw matod pa ang maong gipapasar nga anti-dynasty bill inig abot ni sa Senado matod pang Senate President Sherwin Gatchalian nga maduguon daw sunggo sila ni ang debate nining anti-dynasty bill kay dako kay gintang ang diferensya sa maong gipapasar sa Ubos Bay Balauranan og sa version sa Senado nga wa pa nila mo pasar. Atong niaging Bernes atong tanggi atong gitawgan si atong na-interview rin si former Congressman Sing Paras ang pro Duterte karon unta si Senadora Risa Hontiveros kabahin aning anti-dynasty bill o katong White Ribbon March kagahapon singgit sa katawhan apan ni balibad ni kay matod pa apiki daw apiki lagi lang unya sunod samtang sa kani mo ingilngig kayo biliban ako ni si Gobernador Pambaray 4 kinit tinuod kani mo tinuoray nga kuan ang suk kay nakita ang mga tao sukwahi ni atong survey ni atong niaging eleksyon sa election survey man to katong survey, igsuon sa kadastral survey, masuros bisyuta. Nga matod pa nila, katong kangguin, 95%, o niya kang pamila, 2% ra. Kandidata pa mas pamila, to si Gwen, re-electionist po siya. O niya, matod pa, gisurvey to sa RPMD, kanang Republic of the Philippines of Mike Defensor. Nga pildi ko ay pating pagkalubungan nayabo itaon si Gwendolyn Garcia sa tinuray resulta na kagapon doon ay gipagawas naman babasa niyo sa mga newspaper kining transparency good governance and accountability advocates na nakikpartner sa Visayas Social Pulse nining unang quarter ng tuiga survey nila nga matod pa ang provincial government pinaagi sa gobernador ang si Gobernador Pambaray 4 nakabatyag kuno og mas duol ang katawhan sa gobyerno unya sayon ang pagproseso sa mga panghinanglan og makitawhanon nga pag-atiman matod pa ang gibasihan ini ni atong gihimo ang maong survey ni atong Abril 15 ngadto 25 din dunay usa ka libo nga mga hamtong ang gipangutanan ni random lang nga nigawas nga si Gobernador Pambaray 4 dunay 91% trust rating samtang 88% pod ang performance nini dunay plus or minus 3 percentage points. Uy, mo ni tinuod kay pato pa sa napangutanan ni nakita gyud ang trabaho sa provincial government karon pinaagi ni Gobernador Pambaray 4 ang katawhan di na maglisod pagpatambal kung dunay mga sakit sa probinsya kay ang mga saad sa gobernador sa panahon sa iyang kampanya nga kaning pagpalambo sa mga tambalanan sa tanang district o provincial hospital na tuman og nakita na dako kayo kalainan matod pa sa panahon ni Wakwak. Samtang diapaylain ang protection o assistance alang sa mga kabos matod pa kanunay makita nila ang gobernador nga nag-atiman yun sa mga pobreng Sugbuanon. Arang. Kita kayo tinuod. O niya, padayon ang mga infrastructure projects o ang disaster preparedness ni Governor Pambaray 4 apil na ini ang edukasyon alang sa kabataan o ang labing nindot ang food security program ni Governor Pambaray 4 nga karon padayon nga naglihok sa lalawigan sa Sugbo alang sa mga mag-uuma o mananagat. Kini pinaagi po sa kaabtik sa ihang
Provincial Consultant on Food Security and Agriculture nga si kanhi Provincial Board Member Engineer Gigi Sanchez. Pero atong Biyernes ni pagkanaog og Executive Order number 36 ang gobernadora kabahin ini sa African Swine Fever virus nga giingong perti ng yung kusuga na po dito sa Negros Occidental. Kamaton pa ni sumok na ang maong ASF virus sa mga hilunggong baboy. Aron ang mga baboy hilunggo makat-on kunog tinagalog nga hinilunggo. Maton pa ni Governor Pam nga kinahanglan dunay grabing pagbantay ron sa nagkalain-laing mga pantalan nga dungguan sa mga baboy gikan sa maong lalawigan labi na gyud sa sa mga pantalan nga dunay maghakot og baboy gikan sa maong probinsya. Maton pa ni Governor Pam kinahanglan pakusgan pa gyud ang pagbantay nini sa mga pantalan pinaagi sa nagkalain-laing local government unit apan ang Cebu giingon nga wa pa ni kuan ha kana na ang wa na ni nining maong virus og karon padayon nga nag-enjoy sa ASF free ang atong lalawigan din ang mga taga Provincial Veterinary Office pinaagi ni Dr. Mary Rose Bingkoy nagsige og pang-testing naton mga nangagi mga buwan apa onya gi confirm ni sa taga Bureau of Animal Industry sa Department of Agriculture. Pero magbantay lang ta kay matalusog lang ta kay malaghan sa bayan por bidang paita. Samtang ang Cebu City United Vendors Association pinanguluhan ni Maria Pino. Dagko naman siya, di naman Pino. Pirti panghimagkag nila nga ang ang nakalain-laing asosasyon diha sa mga vendor sa carbon nangubra og dagko kay mga bayronon aron magatinda ang nagkalain-laing mga vendors sa nagkalain-laing nga sakop sa nagkalain-laing asosasyon. Matod pa ni Maria Pino nga di tinuod ang maong gipasangil nila instead ilang giliko sa tinuorang isyo ang privatization. Ang maong pasangil pod sa mga vendors niya nga ang nagkalain-laing asosasyon gipiit og tamas ginhawa ining joint venture agreement tali sa Cebu City Government og sa Megawide. O ba? Megawide. Ang ilang bata-batang kumpanya kanang Cebu to World. Mao ba? Dili Cebu to Carbon. Pero si Tomas Osmeña ang piling mayor pero karon vice mayor. Mao ba? Pero vice mayor sa kadlaw ini kagabi mayor siya. Iyan ang panawagan ang Department of Transportation nga kaning realignment sa ruta sa BRT, Baha Rapid Transit. Kinahanglan dili ni ipadayon isalikway ni kay matod pa ni dili kuno ni magkaangayon sa katawan. Matod pa sa vice mayor og adlaw, mayor og gabi. Nga kinahanglan nga dili na ni ipadayon, may rapod di na ipadayon tanan ay umlay lami ay. Hamang ko'y bahas nindo tanapon nga may lami ng mga bahas na ay dito. Ang manood kato manong piyod jeep kikas basak. Katong kikas labangon. Kahit matod pa modern jud kuno na kay na mga bus dagko kayo. Unsa man pagkaunsa nga multika ba lagi ni na Tomas may pagundangon ani mo? Ba? Tomas feeling correct man ha? Mao